Magulo na riot. Ato tanawon kay Mito ni Manong Paking, kay Manguha ta. Tara, ato tanawon. Ato ta, panitan na ron ito masakpan. Tara, sakto sa gigutom ko. Ako totoo na kung Mito kasi hinog na ron. Kaya na nga ito kong asawa. Ano na si Manong Paking? Tago-tago mo, parang masakpan. Hala, ang hinog ng dinig mo kay Mito di ay. Ko akong sudlan nandi. Abo, nilakaw na, tagiya. Tanaw. Sakto yung planot, mabutog ko tani. Mabutog tani ro to. Ako sad, mapusog siguro. Ako muna. Ako lagi muna. Ako muna. Kaya na ako unang pusing. Run. Ayay! Naunahan ko nimo. What? Ikaw nagtanong mana? Di ko ba? No. Ikaw pa kayo nagpagsudlanan, ikaw na yung nagsakal yan. Okay? Kanao ko no, kanao. Oh, mana? Kumusta? Okay ra kaya nangawat ka? Ha? So, asa ko na imong kuha ko no? Ato pa tanawon. Sus! Marites mo ra na imong gikuha o sa kabuok? Nya, sakpan pa ka? Ito na gida ang punuan. Nya, unsa man ni karon ato ning tungaon? Pasensya nga kay boss, igutom ko. Aw, nanang gidunta ka? Nara mo ko diri oh, naglingkod ganiha. Muwa kita si Muwa boss kung naglingkod ka. Nasa man ni karon, nasakpan man ti ka. Ganahan ka. Ikaw ako ang itanam dira. Ano gayo boss? Wali suri-suri. Na sakpan na ti ka. Run. Kaloy nasakpan. Kaloy nasakpan. Kaya ngulan ng gada. So what's up mga kanimarunong? Kung sinong gustong mag-shoutout, Comment lang, subscribe. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated ka sa panibago ng video. oh.